So mo din ni update sa tong kadagatan dun guys, medyo makulimlim ang kalibutan niya. Medyo hugaw jud ang kadagatan karon oh. Hugaw siya. Dili siya pareha gahapon. So may update sa tong kadagatan karon. Makulimlim ang kalibutan. Tapos ang atong kadagatan medyo hugaw gid siya. So, naay barko. Nakadako ha. Naay barko. Kapag dito. Ito sa unahan. Kita ninyo, naay barko. Tuwa pa. Tuwa pa sa unahan. So, nakita ninyo diri, daghan kayo mga pambot. No? Mga panagatan. Kita ninyo ang langit kaulan mo.
So, kaulan na. Oh. Kita ninyo ang langit. Itong guys, tanan ba? Kaulan na. So, makita niyo dagan kay mga sakayan. Mga panagatan is mga tao.